Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa mga gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug mutugkan sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Hebrehanon 4:12. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. 2 Timoteo 3:16 ngadto 17. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Timoteo 2:15. Ang Biblia nagaingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life." For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received Him, He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of ourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. At this point, let us prepare ourselves as believers in Christ by using the principle of 1 John 1:9. Atong kita ko giniog rebound technique kon gikinahanglan man. 1 John 1:9 nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." But if you are an unbeliever and you are here, the issue you are facing is not confession, is not 1 John 1:9, kundili ang paggamit sa imong God-given free will and make the most important decision in life. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong Dios ug manluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Ining lain sa mga adlaw nga imong padangat kanamo sa among kinabuhi. Salamat nga imo pa kami gipabuhi hangtod ning higayuna, nagaginawa pa kami askil pa among panglawas o lanti pa among pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma. Dili kami takos ni we do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Kining tanan imo manglihok, grasya man kining tanan. Salamat o Dios na ining lain sa mga adlaw, nga diin kami magkapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagi ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry o Dios. Gamita kini aron sa pagsabwag o pagsangyaw sa mga katawhan nga wala pa pamati niini o makahimog desisyon. Ug sa mga igsuon namo nga mga Kristohanon nga unta sila mabuka ang ilang
sa labutan bahin sa kaminungdanon nining among adlaw-adlaw pagtuon sa imong balang pulong kay mo lamang kini agi og pagsunod sa imong mando nga kami patubuon diya sa kahibalo sa grasya bahin ni Ginoong Jesucristo, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. O nagaampo kami o Diyos nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo kami imong tudluan og dugang tataw og tin-aw kining imong mga kamatuoran nga among pagatun-an. Kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mahayong adlaw sa tanan natong mga kaigalaan o mga kaigsuunan. Yan na sa kita. Lain sa mga adlaw. So, welcome once again. Nining atong dupot nining atong tun-anan nga giuluhan kini og human naman ta sa hypostatic union ni Jesucristo karon nagdupot na sa kita ni ining doktrina bahin sa great power experiment nga inon ta pag-eksperimento ni ining dakong gahom. Okay? Great power experiment. Og so unsa katutoy kahulugan o eksperimento? Ang experiment, it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. So, ang experiment di ay labing minungdanon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kini bahin man kini sa na proibahan o namatud-an ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya sa iyang first advent, dili second, first advent ni Ginoong Jesucristo aron sa pagtuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan sa pagluwas sa katawan. Okay? So biyan ni siya din kung naibaw naman ta sa atong paghulagway ni ini nga ang balaang Trinidad nagahimo silang tigom sa pagtan-aw nila sa through the corridor of time nga ang tao laglag naman gumikan kay sila mga kaliwat man sa nila ni Adan ug ni Eva busa kita nakapanunod sa ilang nabuhat nga pagsupak batok sa Dios nga pagkaon niya itong bungas kahoy kang gidili dito sa paraiso. Busa, pagbuhat na, pagsupil na niya ito, nalaglag sila. O kita kay mga kaliwat man nila, nangalaglag po. O maghisgot ka, pagkalaglag, they fell. Ang buti pasabot niya na, ang ilang relasyon sa Diyos na putol. So, ang tanang tao nga mahimugso ng kalibutan na patay spiritual, which means nahimulag sa Diyos. Hingpit nga pagkahimulag. Total separation. Bisan tuod sila buhi sa ilang lawas. Physical mo, ni dinis kalibutan, makita ni mo kadaghang mga katawhan. Minilyon, bilyon naman ang mga katawhan. Tibuok kalibutan. Dulaan na sa 7 billion. Unya, kadaghanan nini, naghalakaw-lakaw, nagaginawa, buhi, physical, apan, patay spiritual. Mao gina ang kahimtang sa tanang tao. Basta kaliwat kani Adan ug ni Eva, mo na ang kahimtang. Karon, mao tutuyong ni Jesucristo mian ni siya nining gamayng planeta ning atong kalibutan aron sa pagtubos kanatong tanan. Mao toy iyang misyon, pagpakamatay
agig bayan sa atong utang, dakong utang sa sala. So mo na, kung ang tao nga buhi physical, patay spiritual, na mulang man sa Dios, kung kanang tawhan na makadungog sa may balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Then, hatagan siya sa kinabuhing walay katapusan, mahimon siyang anak sa Dios, luwas na siya. Born again na siya. Mao na nga nahimo ka ng unsa sakop sa rianong panimalay sa Dios. You are now saved. Mao na agig tuman itong formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Spiritual nga kamatayon. Buot iba sabot, nahimulag, kumplitong paghimulag sa tao, gikan sa Dios. Apan kana, mapasiguli, ma-reconcile, o ang tao makabalik ngadto sa iyang relasyon ngadto sa Dios sa diha, nga mutuo siya kang Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang manluluwas. Kay mo man kana ang kanang stimulus sa Dios, awhag agda sa Dios. Tuuhi ang akong bugtong anak, kung ikaw maluwas. You see? Kung unsa ang gisaad sa Dios siya ginantumanon, dili na sa Dios kundi siya mutuman, basta. Mao na nga, kung ikaw mo sanong ni anang maong stimulus sa Dios, nga kita mo tuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluwas, mas masiguli na kita, mauli na kita ngadto sa atong relasyon ngadto sa Dios. We are reconciled. Okay? So mao na ang nahitabo o mahitabo nga mao lamang ka ng paagi sa kaluwasan, ipakamatyan sa bugtong anak sa Dios dito sa cross, nga imong tuuhan tong iyang gibuhat. Just imagine, igoras pagtuo nitong gibuhat ng kaluwasan, gibuhat ni Ginoong Jesucristo ang kaluwasan dito sa cross. Mao man na ang main thing. Mao na kana, that's the bottom line. Kung buot kang may langit, then mao kana, paagi ka na sa Dios nga protocol niya, paagi nga way pagkasipyat, way pagkapakyas, o matuman gayon. So mao na karon nga igo lang ni paglabas sa itong panumduman, okay? Kaya mo man ikahimtang nato karon ingon nga mga magtutuo na. Nahidugtong na kita pagbalik, okay? Nahiusa na kita kang Ginoong Jesucristo. Niya itong higayon nga ito isiyang gituuhan. Kita naibalik ngadto, nahiusa, nahidugtong kang Ginoong Jesucristo. O ka na pagkadugtong, pagkahiusa, hangtod sa kang turan na. Okay? Di na matangtang. Way tao, way gahom, way satanas, wala. Yun ang makatangtang diyan. No power in this universe can pluck you out from the hand of God. Wa na makailog, wa na kanang tangtang. Yan ang imong pagkahiusa na kang Ginoong Jesucristo. Okay? So, paglabas lang gihapon ka na sa imong panunduman na karon kadtong eksperimento nga gihimong Ginoong Jesucristo sa una niyang pag-ani dinhi. Okay? So ba siya mamatay dito sa cross, iyang gi-eksperimentuhan, iyang gisuwayan, iyang giprobahan ang kining atong gihisgutan nga great power. Okay? Ang great power, unsa maning duha ka power experiments nga agian ni Ginoong Kristo. Kadtong iyang hypostatic union. Unsa ibig pasabot hypostatic? Duha ka mga kinaiya nga gipanag-iyahan ni Ginoong Kristo. That of a perfect man and that of a perfect God.
100% God, 100% man. Okay? Mao to ang hypostatic union ni Kristo. Mao ni unang power, great power. Ikaduha mao kining church age, panahon sa simbahan nga gitukod. Okay? Of course, gitukod ni Ginoong Kristo. Siya man ang pangulo. Siya ang the head of the church. Okay? So, okay. Ang eksperimento sa ato nang ginaingon, kini, kalihukan kini nga sa tuyo nga atong madiskubrihan ang usa ka butang gikan sa wala to masayri or of testing sa usa ka prinsipyo, pagsuway sa prinsipyo o kanang pagdahom o pag kanang I forgot the translations binisaya ng supposition or an effect. So, of course, sa atong pag-eskwela, high school ba, college na ba, experiment is very important in our schooling, right? O kining mong eksperimento, gibahin is duha, lecture o laboratory. Now, kining doktrina nga itong gitunan, also uses experiment. But in doctrine, of course, this is only clarified niya duha lagi ka mga gahom. Gahom sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ o ang gahom sa unsa nga anaa ni ining panahon sa simbahan. Kaya kini atong panahon simbahan, naghang mga description ini unsa ni ini, unsa kanang the age of or mystery age, okay? Unsa pa? Age of equal privileges and opportunities. Mystery age, you see. So mao na unsa ka agamahanan kini. Kining gi-eksperimentuhan ni Ginoong Kristo. Okay, of course, kung may pag-eksperimento without making an experiment or making this clear, dili kita makasabot nini maong mga doktrina nga atong gitunan. Mao na nga atong ipadayon kini. Diha man ta kanang hunong sa the last time we were discussing on this nga the very power, okay? Tutok na tanini. Let's concentrate now. The very power nga mibanhaw kang Ginoong Kristo that resurrected our Lord Jesus Christ, mao gihapon kining gahuma, the same power nga that will resurrect niining simbahan during the rapture. Mao gihapon. Okay? Ang mga magtutuo, between the resurrection of the Lord Jesus Christ and the resurrection sa simbahan, mao kining greatest power in the whole universe. Unsa man ang greatest power in the whole universe? The omnipotence of God the Father, omnipotence of God the Son, omnipotence of God the Holy Spirit. Mao ni greatest power in the whole universe. Okay? So, akong balikon, atong gisgutan naman ni last time, unsa man ang tawag sa plano sa Dios ni adtong panahon sa Old Testament. Unsa tawag? How do you call the plan of God in the Old Testament? It was called ritual. Okay? Ritual. Meaning, mga seremonyas, mga tulumanon, okay? Seremonyas, ritual. So, ang plano sa Dios niya itong panahon na gitawag og ritual plan of God, dinhi sa bag-ong tugon in the New Testament. Okay? Unsa man ang tawag sa plano sa Dios? It's protocol. Huwag nahibaw naman taon sa ibot pasabot sa protocol. The simplest definition of protocol is, it's a rule. Okay? Balaodon o kanang sumbanan sa balaod,
Unsa pa? Paagi. Now, in fact, it is the standard rule na ay unsa man ang gitawag nato nga definition sa protocol plan of God. Unsa man? A right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is still wrong. Only a right thing done in a right way is right. So mo kana ang definition sa protocol plan of God. Okay. Bahin sa election, pagpili. Ang election started with Abraham. Dito gyud magsugod. Now, God elected a new chosen people of God. Mao ni gitawag og racial species. Then, sa panahon sa simbahan, in the church age, election happened related to a new species or new creature, bagong binuhat. Okay? Now, in the Old Testament, the Lord Jesus Christ was in the form of the Shekinah glory. Mao ito iyang porma, Shekinah glory. When the Lord Jesus Christ became incarnate, He became flesh. Mao kadto siya ang Shekinah glory. In the New Testament, nining atong panahon karon, the Shekinah glory is inside every believer. Samtag yun na. Kay kini nahitabo gyud right after sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. So, akong balikon, in the New Testament, the Shekinah glory is inside niya sa atong lawas. Inside every believer's body. Okay? Right after sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Listen, the Shekinah glory is in us. Niya kadato nga mga magtutuo ning panahon sa simbahan. Apan paminaw. Ang gahom sa Shekinah glory dili kini masinati without the believer taking in the mind of Christ. Dili. Kung ano sa ka magtutuo, way pagpanumbaling, way gana, way gugma, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, di niya masinati kining Shekinah glory. Dili. Okay? O man siya magtuon sa mind of Christ, pangunahon ni Ginoong Kristo. 1 Corinto 2:16. Hinumdubi. Remember, na dito daang pakigsaan in the Old Testament, ang mga Hudiyo on their way to the promised land, sa yuta nga gisaan, kini sila kung mga Hudiyo, samtang sila nagapaingon dito sa promised land, nagabagulbol. They were complaining. They were bitching. They did not use the faith rest drill. So, unsay natabo? Silutan sila. They were punished. Unsa? Ang uban, gipamaak sila sa mga bitin. So, mao to nga mimando ang Dios kang Moises to make a symbol of snake. Pinagi sa simbolo katong ilang gibuhat nga kanang bitin o has o gibutang kini sa usa ka kanang pole, sa ka tukon. Okay? Gibutang kato sa tukon, and whoever just looks at it, oras pagtanaw niya itong gabitay nga simbolo nga has, dito sa kanang Paul, igor sila mo tanaw o sila maayo o maluwas. Unsa may analogy ni, unsa may kanang kaamgid ni. Ang kaamgid ni, paminaw, ang kaamgid niya to is pagtuo lamang kang Kristo lamang o ikaw maluwas.
makita nimo. Now, dinhi sa atong panahon sa simbahan, in the church age, kitang mga magtutuo, mag-una kitang mga binuhat, new species, and new creature. Karong panahon na, any person who believes in the Lord Jesus Christ, mahimo na siyang simbahan. He becomes the church. He may be a Jew or from any race. Wa na na, regardless na sa imong rasa. Okay? In our time and age, ang kaluwasan unsa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Maura. Ayaw na gyud na ilisi o pulihi, usba, wala. Kaya sa gisulti sa Diyos nga kung bisan ka ni kuno mga anghel nga mo unsa mo kanang padayag nimo og kanang maayong balita kunuhay the gospel kunuhay nga lahi sa gipangtudlo nilang mga magtutudlo nila ni Pablo, nila ni Marcos ug uban pa dihang mga evangelist. Kung lahi ang ilang sangyaw nga gospel, let them be accursed. Nagiingon ra ba? Let them be anathema. You see? Manang wa mausab ang kaluwasan. It has always been faith alone in Christ alone and will ever be. Now, by the way, in the Old Testament, ang ngalan sa Dios, kining ginganlan nato og tetragrammaton. Ang tetragrammaton nga JHWH gi-pronounce kini og Yahweh. Okay? Yahweh. Now kining Yahweh, GHWH, cannot be pronounced in the Old Testament. It cannot be. Ang buti pasabot yun sa Dios nini, I am who I am. Mao gyud na. Now in the Old Testament, once people believed in the Lord Jesus Christ, they did the rituals. Mahimo sila shadow. Mao to yung shadow Christology. They did the rituals, mga ceremonies. Now, when they sinned, they did rituals. Kung sila makasala, muhimo na po sila mga ritual, mga ceremonies. Karon, unsa atong buhaton, we simply close our eyes and name our sins. Rebound. Kasabot ka? Mao na karon. So salvation today is faith alone in Christ alone. All believers had been given a spiritual gift. Kita ra bang tanang mga magtotoo. Now I am addressing this to you, fellow believer. Okay? Kitang tanang mga magtotoo, gihatagan kita og espirituhanong gasa. Together with the 40 things nga atong nadawat, yan ang panahon nga kita naluwas. Kapatan, ka mga butang nga itong nadawat. Okay? Unya, kita kaanta niya ng spiritual gift. Tingali mong spiritual gift is gift of help, gift of administration, kanang gift of pastor-teacher, gift of evangelism, ano ni mga spiritual gifts. Now, unsa may tuyo? Nini mo ang mga spiritual gift, be? Unsa may tuyo? Ang tubag? For us to execute, for us to use. But we can only use it sa samtang kita nagasibog ngadto unahan spiritually. We can only use this spiritual gift as we continue to advance spiritually. So, kung wala ka mag-advance, sige lang kang atras o tingali, you are hunong lang, huwag pag-atras sa unahan,
Ang uban gani, way pag-atras, way pag-sibog sa unahan. Kaya pag-atras kay, unsa, kanang retrogress man na. You see? Kaya either you advance or retrogress. Okay? Mo na nga kitagi manduan sa pulong sa Dios. Study the Word of God. You see? So it is only niya ng atong gibuhat kapag tuon sa pulong. Sama nini atong gibuhat. It is only we who can discover our spiritual gift. We can only discover it, ato lang na madiskubrihan, maalingatan, when we are continuously growing in doctrine. Okay? Lagi na. Studying God's Word is one thing, but applying it, believing it and applying it is another thing. Kaya namin demando sa Diyos nga, be not only hearers of the Word, but be doers. Kaya kung paminaw lang kakutob, you're deceiving yourself. You see? So, akong subdion nga kining great power experiment is only true. Tinuod lang kini, naitabo lang kini, atol sa unang pag-anhin ni Kristo din sa yuta. And during the church age, during the period of the Jews, itong panahon sa mga Hudiyo, spiritual gifts were limited to some believers lang. Limitado. In the church age, unsa? Kitang tanan nga mga magtotoo are given a spiritual gift. Kitang tanan. Gihatagan. Kita og spiritual gift. Apan subo palandungon. Subo yun. It's tragic that so many churches today think that believers can reach spiritual growth if they serve in the ministry or outreach. Maura man ang ilang nakatunan. Kay, you see, ang pangutana gini, human ka maluwas. Ano may sunod yung buhaton? Karaghanan sa mga nangaluwas kay waman sa kay bao, unsay sunod nga buhaton. After salvation, what? What is next? Ang sabay sunod nga buhaton. Ang sunod, ang pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang saan man mo lagi pagtubo kung huwag ka magtuon. You see? Di ka mo tubo ingon nga Kristuhanon. Kutob ka sa mga seremonya, mga ritual, mga tradisyon sa relihiyon. Tulumanon sa relihiyon. Di ka mo tubo. Bisan tulog, luwas ka. You see? Kaya lagi, napadpad sila ang mga sayop nga hangin. Napadpad sila. Huwag sila kaya ibaw, unsa ilang buhaton human sila maluwas. Mauna nga, manigingon sa akong amigo nga, pastor nga may naiubang mga magtutuo ni kabot sa langit. Huwag sila kay bao sa paggamit sa mga galamiton na dito kay wa man sila ma-oriented. Of course, gihimo lang ng katawan na napan. It makes sense. Kaya wa man ka ma-oriented yun. Sa unsag gani, ay ubang mga magtutuo dito ni kabot dito sa langit. Kay luwas man lagi ang mga magtutuo, luwas man. Ikanto sa langit, ang uban mo yung haim man si Jesus Christ, ani. Kung sila kaila. Iwa man lagi sila ma-oriented sa unsa. Pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? So, tragic yun kayo. Murag, subo balandungon. Na daghang mga simbahan karong panahon na nagunahuna nga sila magkakabot lang sa spiritual growth nila, sa spiritual maturity kung sila mag-alagad kunuhay sa ministry or paghimog mga outreach. See? Now, it is spiritual growth first before Christian service.
Mao gyud na ang mura ba na og kanang kini the cart before the horse. No na atong silbing kanang kaamgid niya na. The cart before the horse. Mahimo ba na? Di man makabira ang cart sa kabayo. Ang kabayo gimubira sa cart. Gusto? Mao na. So it is spiritual growth first. Patubuon ta una. Spiritually. Of course, spiritual growth. Mao gyud ni atong concern before Christian service. Kasabot ka? So, kitang mga magtutog, manduan ta nga atong kabuton ng spiritual adulthood area before devoting to Christian service. Ayaw pakadaki ka ng Christian service una. Pakadaki ang pagtubo sa imong kalag. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na. That is the key to it all. Nakasabot ka? Manungdanon kayo ni. No one in Israel, yan tong panahon sa mga Hudiyo, no one in the age of Israel wa sila ni 10 problem-solving devices dinhi lamang sa panahon sa simbahan. Only the church age believers. We have learned that the church age believer has so many equal privileges and opportunities as compared to Israel. You see? Wa sila niining atong gipanghimuslan karon. Wala. Ang mga Hudiyo were going around in the wilderness niya. Libot-libot lang sila sa kamingawan sa sud sa pinakatuig. 40 years. Kapatan kakatuigan nilang libot-libot. Nagbagot-bot. Kanang giingon na sa English, complaining, bitching, murmuring, moaning. Sa ato pag Visayan nga, bagulbulan, bagot-butan. You see? Complainer. Now, ng atong panahon sa simbahan, pabinaw, in the church age, where we are in, kining church age has more emphasis on the individual privileges and opportunities. The baptism of the Holy Spirit makes this era unique. Ang pagbautismo sa Espiritu Santo mo'y nakapahimo nga dili kasagaran niining panahon na. Simbahan. It's not important whether you are a Jew or a Gentile karon. You are all one in Christ. Kitang tanan. Nahiusa. We are one. Sa gisulti sa Galatia 3:26 o 28, for you are all sons of God. Ang atong mga pribilehiyo o mga kahigayunan, privileges and opportunities, equal kini. They are all equal in our spiritual living. Ayaw gyud ni kalimti. There is no more distinction between Jews and Gentiles. Wala. Wala kalahian. Si Pablo, unsa man to iyang rasa, he was a Jew by race. But he was born in Rome. Dito man siya sa Roma. So he was a Roman citizen. He was used by God to witness the Gentiles sa witness kanila. That's why si Pablo dito gitsud siya sa divine decrees. Aron siya maingon niya na, mahimo siyang ingon niya na gamiton sa Dios. Paul was in the divine decrees to be so. Dias Galatia 2:9. Si Barnabas o si Pablo went to the Gentiles. So, it is important to reach the stage of a developed personal sense of destiny. Ugmaron yun nato giingon og sense, personal sense of destiny. So,
ang doktrina ra gyud ang pulong sa Dios, that's very essential nato nga mga Kristiyanon. Kay kun wa kana, the tendency is unsay kalagmitan, unsay atong gamiton. Kay wa man tay pulong sa Dios. Ang ato ra yung mga pagbati, our emotions. And by that, we are in trouble. And we are gonna have a confused life. Kasabot ka? Wa man tay pulong sa Diyos, wa man tay giya, wa man tay magamit. You see? Di ba ang pulong sa Diyos mo ilamparahan sa atong mga tiil? O suga sa atong alagyanan? Na maunsaw man na. Naarata moral ang taga-kaap-kaap sa kangit-ngit kung wa tay pulong sa Diyos. Kasabot ka? This is compared to what? To light and darkness. If you have the Word of God, you are walking in the light. Sa kahayag. But if you don't have the Word of God, wala lagi kay gana, wala kay pagpanumbaling, wala kay kainit, wala kay gugma, then, mayingon ka dahil, di ko busy ko, wala kay panahon na, then, you will tend to have a confused life. It's a matter of choice. Imong gipili ka na. Imong magiging mga katigwangan na to. Tinuyuan sa imong buot. Kasabot ka. So, without Bible doctrine, akong balikon yun without Bible doctrine, without the Word of God, the tendency is we use our emotions, and by that, we are in trouble, and we are going to have a confused life. Mana? Nagdaan ay mga gamay, bisang gamay ran suliran, magdayon kag unsa. Why did God let this happen to me? That's a favorite cliche. Sagad yun ang isulti sa mga magtutuong mga negatibo. Huwag gana sa pagtuon sa puno sa Diyos. Mawid na dahil lang kanang i-blame dahil nila sa Diyos. Ano man ang giingon man ko niini sa Diyos? Why did God let this happen to me? Why me? Mo na. Baptism of the Holy Spirit, atong nahibawa na ang pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, mao kana ang atong pagkahiusa kang Ginoong Kristo, union with Christ. We are given this equal privilege and equal opportunity ingon nga bag-ong mga binuhat as new species. Now, kini kong panahon sa simbahan, paminaw, kini nga itong panahon sa simbahan, diin, aniya kita, giingon sa in English ni, it was intercalated, interculated. Ang buta sa gisuk-suk ba? Gisalot. Sa diha ang mga Hudiyo, nagnegatibo na sila sa atong Ginoong Kristo. They became negative to the Lord Jesus Christ by, unsa, rejecting Him. Ilang gisalikway si Ginoong Kristo. Ilang gisalikway. So, the Lord Jesus Christ was rejected by His own people. Now, nagisok-sok yun yung panahon sa simbahan. Now, the church is a mystery age. Okay? The period of the great parenthesis. Now, there are verses that manifest that na ay gap. Okay? This is the only age, kining atong panahon sa simbahan, that does not have prophecy. Why mga panagna, wala. Only historical trends ang kanang dagan sa kasaysayan. Maura na, why mga panaan, mga panagna, wala. Now, in 2 Timothy 3:1, in the last days, now, bantay note this. This is not really the last days, only historical trends. Ang pasabot ni 2 Timothy 3:1 in the last days. Dili ni
buti pasabot nga last days. Ang buti pasabot niya na only historical trends. Danggan sa kasaysayan. Akong sublion nga ang panahon sa simbahan, kining atong gipasakupan nga panahon, the church age has never been known in the age of the Jews. Huwag sila kay baon nini. Sila si Moises, sila si David. In fact, sila si Abraham. Mingon sila nga, I long to see the day. Magkakabuot na sila kaabot. Okay? They have never known kining atong panahon sa simbahan. Wala. Ang mga Hudiyo did not know about niining atong mystery age nga panahon sa simbahan, the church age. Kining gisok-sok lagi, it was inserted for the purpose, sa tuyo, purpose of providing pagsangkap sa harianong panimalay, the royal family, for our Lord's third patent. Di ba kung say third patent ng Yesu Cristo? King of Kings and Lord of Lords. You see? So I will repeat. Ang mali ko. The church age was inserted, intercalated, for the purpose of providing the royal family for our Lord's third patent. King of Kings and Lord of Lords. Now, naay usalang ka prophecy, panagna, niining panahon simbahan. Now, the only prophecy of the church age is in regard to its termini. Okay? Unsa may termini, the baptism of the Holy Spirit and the rapture. Ang kinutuban ba? Okay? I don't know how you pronounce it, termini or termini? Termini, I think so. So, the only prophecy of the church age is in regard to its termini, the baptism of the Holy Spirit and the rapture. It is the omnipotence, pagkalabaw magagahon sa Espiritu Santo, nga mo'y nagahatag sa mga magtutuon nining panahon simbahan ni ining maong gahong. Now, ang malampuson sa usa ka kinabuhi sa usa ka magtutuo nga spiritual life niya, the success of a believer's spiritual life, nagaagad lamang kini sa iyang pagtuman ni ining great power experiment pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang operational divine sphere alang lamang sa mga church age believers. Mo ni alang kanato. Ang prototype divine sphere is the facsimile, fax or photocopy of the operational divine sphere. Ihaning divine sphere ni Ginoong Jesucristo, prototype. Alang ka na itong mga magtutuning panahon simbahan, operational divine sphere. John 3:34, for He, ang He niya, the Lord Jesus Christ, who was sent by God, speaks the Word of God. Si Ginoong Jesucristo in hypostatic union, diha ragyod siya magapuyo diha sa iyang prototype divine sphere, filled by the Holy Spirit, napunan sa Espiritu Santo. Ito nang mando sa pulong sa Diyos sa Efesios 5:18, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. Ephesians 5:1, be imitators of Christ. Sunduga ninyo si Ginoong Jesucristo. Awata si Ginoong Jesucristo. How? Do you know how to be imitators of Christ? Naibaw na kang tubag niya na. Ikaw nga padayo na yun din na itong spiritual momentum. Ang tubag niya na, mao nga. By first studying and learning the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Then, sa imong pagtuon sa hunahuna ni Ginoong Jesucristo, ang pulong sa Diyos, then develop virtue love. Ugmara, ang gitawag og virtue love, ang pagkamapaubsanon
O, unsa? Be occupied with Christ. Mao naman na sila. Kanit-kanit naman na sila. You develop virtue love, you develop humility, unsa pa? Personal love for God, impersonal love for all mankind, all of those, etc. And be occupied with the Lord Jesus Christ. Okupado ka na sa persona ni Jesus Cristo. Remember, unsa to atong definition sa Christian way of life? It is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Pinaagi sa gitawagong faith rest drill, faith rest life, o divine viewpoint lifestyle. Now, di man ang atong kalag nanginahanglang pagkaon. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3, unsa gisulti? Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Natuod, ang pulong sa Diyos can only be effective in the life of the believer kung kanang maong believer mugamit siya metabolized Bible doctrine. O niya ba pasabot sa metabolized Bible doctrine? Ginaling na, gipasabot na, gipatinaw na, gipaklaro na, og tataw sa balang Espiritu Santo nga mo lamang magtutudlo sa kamaturan. It is God, the Holy Spirit, who can only metabolize Bible doctrine. Dili ikaw, dili kita mga magtotoo. Di ta ka metabolize. Ang gikinahanglan ra gyud ni what is required is simply what? To accept, to believe what you have learned. Unsay imong nakatunan, unsay imong nasabtan, tuuhi ka na. O ang Espiritu Santo mo tiwas yun na mo paklaro yun na ang pulong sa Diyos na unsa mas labaw pang klaro, more real than any body or any circumstance in life. Dili nimo ikatandi sa pagkatinuod niya na kasabot ka. So, Bible doctrine can only be effective sa kinabuhi so sa magtutuo kung kanang maong magtutuo mo gamit yan ang maong metabolize Bible doctrine. Ug ang Espiritu Santo lamang ang makametabolize yan ang pulong sa Dios. Ehemplo, natagaan ka na kong ehemplo. You have a freezer in your refrigerator, but it's not working. Nga naman, why kuryente? No power. Exactly the same analogy. Mawapod sa mga kaamgid. Ice, ang ice ba, yellow, can only be produced by the freezer if there is power na kuryente. Gusto? Nagsabot ka ba sa akong himong kaamgid? Therefore, gahom mo ikikinanglan. Power is necessary. In the spiritual realm, kung bahin na sa spirituhan ng mga butang, ang gahom sa Espiritu Santo labing gikinahanglan nato. Busa, ang doktrina nga wa ma-metabolize, wa magaling, is useless in our spiritual life. Kasabot ka? Why kapuslanan? Wa, it has no validity. It has no value in our spiritual life. Kaya nga naman, nung papilin man lang na siyang gnosis doctrine, gnosis, G-N-O-S-I-S, gnosis, kay balora, para parihar na sa ito kay balong na katunan sa mga eskwelahan, mga eskwela pa sa high school, college, academic knowledge ra. It has no bearing, it has no validity. Kung bahin na sa mga espirituhan ng mga butang, wala. You see? Mao na nga, gikinahanglan nga imong dawaton, imong hangpon, imong tuhan, ang imong nakatunan nga pulong sa Dios. You see?
and it becomes unsa metabolize sa diha nga imong tuuhan na kandawaton na imong kanang Espiritu Santo siyang pagka-omnisyente iya kanang i-metabolize yung galingon na kana diha no mahimong unsa gahom na diha nimo kasabot ka. So akong balikon, doctrine that is not metabolized is useless in our spiritual life. It is only metabolized Bible doctrine that is useful nga mapuslan. Na diha sa mga buhat Kapitulo 1, versikulo 8, you shall receive power when the Holy Spirit comes. Na. O tingali, mangutana ka, how can we have this power? Unsa man to pag sinati ni mong gahom? Tubang? Unsa? By entering in the divine sphere. Pagsuod nimo sa operational divine sphere. Unsaon man po? Unsaon nimo pagsuod dito? By using 1 John 1:9, rebound technique. Kini ko murag review magiging atong gisgutan. I hope na silsil na yun tinuod nimo. So, we can only enter into the operational divine sphere na itong puloy anan by using the principle, the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Diya. Balik, suod na ka sa operational divine sphere. It's a mental attitude, ha? Now, yan itong pagkamatay ni Ginoong Kristo dito sa cross. Namatay siya sa makaduha, physical o spiritual. Now, when God told Adam and Eve, if you eat, kung mukaon kamo nining bunga sa kahoy nga gidili, if you eat the fruit of this forbidden tree, you will surely die. Mamatay gyud kamo. Tinuod ba? Wala lagi sila mga hapla, wala sila mga carry niya sa pagkaon nila, wala man. Ang ipasabot niya itong you will surely die, spiritual. Ang iba na po kakasabot sa spiritual death, nahimulag sa Diyos. Okay? No, ito nahimulag sila sa Diyos. Pagkaon nila niya ito, they were spiritually dead. So, pag-ingon sa Diyos nga, the moment you eat this the fruit of this forbidden tree, you will surely die. Tinood ba ka na? Tinood mo lang. Now, there are two kinds of deaths. Ito yung ipaklaro nimo. Duha ka klaseng kamatayon, spiritual o physical. Kadtong spiritual, mautoy na sinati ni Ginoong Kristo while He was hanging on the cross to pay pagbayad sa atong sin debt in full. Sa hingpit yung pagbayad niya. Mautoy na experience na sinating Ginoong Kristo samtang gabitay siya sa cross. Spiritual, tanto, mga kamatayon. Ang physical, on the cross, He commended His spirit to His Father and then He died physically. Ano na? Kasabot ka? Dito sa cross. Ang Ginoong Kristo iyang gibuhian ang iyang espiritu ngadto sa iyang langit ng amahan. O niya, namatay siya physically. You see? So, katong pag-ingon niya nga, nag-ingon siya, giuhaw ako, sa katong, uban niyang gipanulti, iyang gibatbat dito santang nagabitay siya sa cross. Iuhaw ako, sa ito yung tapos na all of those. Di man siya magkasulti o physically dead. Buhi pa siya, physically, of course. Okay? So, buhi pa siya. So, sa pag-ingon niya, into thy hands I commit my spirit, then,
Namatay siya physically. Na si Ginoong Jesucristo, samtang siya nagabitay dito sa cross, may gamit sa gahom sa Espiritu Santo. Now, kay kitagong mga katawhan, mga kaliwat nila ni Adan o ni Eva, na kita sa itong kahimtang total depravity, hingpit yung pagkaunsa. Dautan way mahimo sa iyang pagka. Wagyoy kanang wala inuta way nada. Wala gyo kay kapuslanan. Total depravity. Naman na sa Roma 5:12. O tungod niya tungatong kahimtang si Ginoong Jesucristo lamang may migbayad sa atong utang sa sala in full. Ang pangutana, mutuo ka ba niya na? Si ato ni ipadayon, ato ni tubagon, sa sunod busa iyo si piyata ang sumpay niini. Subaya lang, sunda lang, o kining ato kung Bible sama kini o teleserye nga naay unsa kanang kulbahinam pa unsa mosunod. Of course, ang pulong sa Dios ana diha ang thrilling ini atong gipangtun-an nga mga kamatuoran ikad sa pulong sa Dios. Busa dinhi lang kita kutob o padayon ta ini ugma kon unsay kahuton sa Dios magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong patinaw ka na mo hudugang sa imong kamatuoran. Salamat to Dios ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din ining repita aron kami makapadayon ini nga among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.